Kano ipilala, kano isumavi, nipikangit tuwi ngalo yuti ulumi. Isumakaw ka mali, kadal kaya sila lusong pa. Mabekay ko fisyo pa. Ilinek si mayungan lilinek pimi kano sila lesungong mga alala. Amalutaw takayat sa takang mayo, takayat sa kaktunga. Daw tungin ni katigo. Ati! Ukaw tilaw lagi, kano sila lesungong mga. Si kinak tilugo, imak unak si sungupok. Imaw unang ninga pula humwa sungupok. Imang mengaktok pula kausektok. Nubuyamot tikigaymat sila lisok. Sila nagtitawag gituloy sila imbiri sila luso. Sila lukat na pa, pero kata kaya gitu Ibe ko sukat na kaya ko, abalo ipialo kaya ko kay. Imapimba kayo la, inusit tinte. Hailak. Emang milipiyok so akata kaya kaliktugo kumitutuin na katangillugo pimma kayo ma. Sila nagtala kita, kasi arabiyo, adik ko aladi. Adik ko katulalo. Adi. Sukak. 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 Sila lut dok. Sila lut dok. Sila lut dok. Ao pak dok. Ao pak dok. Ao payangayok. Ao payangayok. Hoksokdok. Hoksokdok. Uyaoyak. Uyaoyak. Dunguyokdok. Dunguyokdok. Gigutangin naoyak. Gigutangin naoyak.
alala, kubeana lo akataktu galo sila miani nguarlo ni kisiani sila lulu ale katanga. Kana kaya nga sila lo kun nila takha. Ila, adi ko akan tayo mabiyo kataw sila be. Hey, talavisa si Jingin Megaview sila laki mo. Oh, adi. Sakit ako. Sakit na natakot ko. Ate ako. Sanay ko ako luyang kiping ado. Utak kaya sa atin na sila tiyawa ko kasama ate. Ate, kubeana. Dito lang ko ang ako magkisuwik kaya. Abi ako kaya kayo nakatakot ate. Kau yung mayalok kali amya. Ate nalak eh? Ibi, atuin na ulak Kisliw lang apitaon mo me. Kawin ako te. Kikutangin daw yung may ano ako te bakay tiktok eh. Kikutangin daw yak ame ako te. Alak kasi po. Kisunguangot tak kaya. Isa matilo dito ko yung tabi ame ako te bakay tiktok eh. Dunguyok tak. Ame ak tapi. Kuko te mauyaw yung bakay tilaw pagi ame ako te. Uyaw yak. Uyaw yang may kahit sikon naktag. Kaya tabi kuko. Tuyok to. Uyaw. Te makusok to bakay tingon na kay ame ako te. Kau yung mayakan na lang ang mga koksok tak. Koksok tak. Koksok ta, pitaan namin apiyo kaya ka. Uy, piyo si Valia yun da. Kuko te maapa ya ngayon bakay tingon na kay ame ako te. Kaya tabi kuko. Apa ya ngayon? Oh, tapi si Valia yung palo. Abak te bakay tingon na kay ame ako te. Kaya tabi kuko. Ame rapi at jiging ituti. Biyak ako gali. Takot talaga kuko. Wait. Una sukar piyo yualo. Ame ang piyo yupaloit. Kuko. Kano kau yung mabisa kay bisado? Kau yung mayung at jiging ituti ni ame akang Tada suliyo. Kasi na kau yung mabisa kay kalusak kasukot pa nga. Dahil may sumalak si mangim makitunga. Kano halo alak kasungum matasukay. Nakingaktualong makikiyangay. Ilan tiyakan to. Kano alak kasukot pa nga. Sukay. Takaya kay tulalo. Din na takaya kayo mo. Ati, tawag ka ng labo din na? Dalat tiyakan Hai, kailo sa mo bisi. Sibul pa mi ini katya mga sa kawe salasi. Kasi sa kalo ta. Email ulit. Kumoy.
Amut. Tema kalibu yapilluge. Ilonu nga? Sige pang meron to? Kulirat mo ito. Tema ang una sa tiyong walaw mita, umayo ka sa walo ta, kayak pong walo ta. Tapayang naktualo. Sukay piu yu paluit. Amiangi atchiging itutin na takaloa. At tukon naktut sao katibo. Dako dito avada ko. Kasi ada sukay at tukasaw gitu Abalu dako kay gatti ko. At ako kay gatta sukampi. Ay jigay kay galati dako suko yuko. Wow! Ilinyak tu palu ka maliulumi. Sukang me kini nakatalang ali kamalli sila logito akay ma. Ang malukulim me si kinaktilugo. Oh, look! Takot talaga sakit tilap to. Ano yung ganda katong no? Sukang ba kinakalo? Atisa, yakalawin ni nga ni. Titira kataritsi taku ginay mo. Inuit taku nakatsalariyag kunno. P.O. Box 700. Ikaluit Nunavut, XOA OHO. Upaluni karasaw yaku takunayaklugu takuginay.ca. Titira kata lusiluni kidsa inuitbroadcasting.ca.